One time, nangutan ako sa Ginoo, Lord, nganong unfair man kaayo ka? Nganong gitugutan man inimong mahitabo sa ako Kawaluman ko nga, warrior ko nga pagkatao, pero kapoy pud baya mo laban. Kapoy pud baya maningkamot. Kapoy mo hilak. Pero sige lang. Puhon masabtan na ako ang imong mga plano. Mga plano nga kabalo ko para jud sa akong kaayuhan. Ug para pohon na akong masabtan ang kalahian sa kasakit ug sa kalipay, sa buhi ug sa patay, sa kadaugan ug sa kapildihan. Pohon. Pero sa karon ihilak sa ako ni